Mga ta guys, mag-utan-utan sa ta kay dili pwede magkarne kay bawal karne. Utan sa ta tong sudanon karon. Oh. Sige. Nitay. Utan-utan sa ta karon na kayo, bawal ang karne. Dili maayo nga magsigitag karne-karne ani. So, utan-utan lang sa ta kay bawal ang karne. Gamay ra tong kaunon guys ha kay diet ta. Dalan gamay ra. Tao. Mahaw. Wala na sa ulam nga po no. Yes. Ito kayo gawin. Lakaw na mama. Sa glucose kamatis ay 120 kilo.